eternity later. Hay, kalami naman yung tangkala, gadaram, nagsamok din dapita. Uy! Agubon ko ni, mabitang tag-iya dire. Hala siya, kami dito tag-iya siyuta dire. Ano ang jay? Naon, nagubwa dire. Ano yung pagubwa, uy? Ako ni yung saan yung pagubwa, eh? Ay, hilabtang ang tangkal eh. Sinta, ala. Run. Uy! Usama ni mo ang tangkal. Gubon! Ano jay? Ano naman kumusan na kahit maguba na ako ama na? Amo ka ng yuta dire. May sabi niya yung tag, ako nang ibutang dami. Wala na yung gamita. Kigamit mo na lang ko kung nagplano ba mangko ay. Lawan nyo, utang hindi kayo bangabang, amo ni yuta dire. Ay, bisa ba may makapag? naikatungod. Oo, kamo dyan, basta tag iyaw yung tanong, yung naniyo ni Di, Minyo. huwag nga may abang-abang, damo. Wala kundi gamita, gamito nila mo din yung lugar na. Kami ko niya, Ako, ako. masuko, manong ka. Ang ano yung suko ni mo nga, imong plano guba. Nang sa mo Ay, tawag. muha din yung yuta dire. Huwag mo Maaw, yung sabi bayad. niya mo yung tago, ako nang gigamit. Ako gamit Manangit ko, ka na ako huwag mo nasugan niyo. Ako nang tangkal. Siyempre, masuko, mo kayo, mahilap mo, kukuhan pa ka Manangit natin. ka na ko, kay. Inyo niyo ta. Ya, ako nang tangkal. Ano din na, kami may nahirat, Ikaw, hawa ni mo. sus, Ay, kukuhan na. ikaw na na, sus. Ba't ka na mahilabot man ka? Ang ako Ikaw gagay, pa. ikaw magilad akong tangkal ko, ako tapusan mo. Ay, kukuhan na. Ikaw na na, Ano mga anak kung sa may isa? Di mo ko siya, ang angot kay, iya mo gubo ng tangkal. Una mo, ano yuta? Nanghambog siya ng inyong yuta. Ako ni tangkal. Mo lagi pa. Kunya ano magdinapatan man mo. Ano dinapatan akong anak? Manangit to siya ba, manangit. Away pa napat. Wow, Musul sa bali ay. Kalawa, init ka ng mga anak. Ayaman mo. Ya, ikaw ba tinagkuhan bitaw? Ayaw lagi. Ayaw lagi mo anak. Padlungan na siya kay. Paminaw sa nako. Kasi di man mo kasabutan ng magsige mo kuan alis. Dapat tanawa sa pagkasabot niyo di ka maminaw. Sa di maminaw. Unya magdinapatay dayon mo. Bukuan mo na sagot. Puro man mag-iso kung saan pagkasinabot ninyo ano maguwang ko kagida dapat ikay makasabot unta. Degod, siya sabutan na sa nako. Musabot lagi unsa pagkasabot na mastorya man sa kagimo ha. Ano gani ha? Dili lagi mo mahuman ana inyong gubot lagi kundi mo kay ba maminaw sa mga rason mga pasabot kana inyong gikainitan sa inyong panagbangi. Kung pareha mo ra init ikaw sa init dili wa gyud di gina makatabang ninyo dapat maminaw mo sa usag-usal ninyo. Kana inyong kalagot di na makatabang nyo kana inyong kainit di na makatabang ninyo. Tabag Kung naaw bag-o pa ganito nag-celebrate sa Pasko gani mao na inyong mahimo sa inyong isig ka mga kasing-kasing. Pawa, ano dito? Di ba na siya taga-diri god? Kita nanasanay mo nga, nanasanay Ayaw mo. po pagpalabis ka init sa imong kay ganun diretso kag panapat. Huwag mo mainit kanina. Iya, maggubo ng tangkal. Mao daw Mao lagi nakadungog na lagi ko, nakadungog na ko anang ako ba nga. Adlaw ron sa Pasko kung anong naatay Pasko nakaibaw ba kung anong nag-celebrate tag Bro, Pasko. inom. Inom. Dili oy. Tungod ining Pasko karon naatay kagawasan, naatay kaluwasan. Tabaw mo. Kay ang anak sa Dios nagpakatawo guna siya para pagluwas sa itong mga sala. Huwag na kayo Dapat Ginoo god. ayaw lagi rasil, isuga man nimo rasil. Nanasanay ang Pagkatundog paminaw, Paminaw paminaw sa- wala dili naman kay kay respeto mag- rasil. yaw, Uy, yaw, ulo yaw, kay yaw, ano, yaw. kundi ka kay bang maminaw sa isig kasay din nyo, mag-away gid mo. Hindi may bayang dagang nagpatay ana tungod ana butanga. Nga mag-away kay bang maminaw sa usag-usa. Di na di gyud na makatabang ninyo pag hilom ragud mo. Lupig pa man yung mga batang gagmay hinuon ikaw sa apokalipto ay pagpalabis imong gibatay. Ay luway mga pagpaubos walay mga kuan pagkabugnaw sa galingon. Ako paminti mo. Ubirla imong gipabugnaw. Apa nakaila kay paminaw wala. Naminaw bitaw ko. Ikay gisulti anak ko ako pa gipatas nako pagsulti di kay anak ko ni akong laban. Ay ano magsige mag away. Basig magpatay na lang niya hinuon mo. Wala dili ginaangay na tong mahitabo gyud ta dapat pangayag pasaylo dong be. Siya may nagunaon kaya akong gibira diri mo to na nakalitan ko. Ako na ako pasaylo ako. Ako na una pasaylo ako. Ako dong mangayo gyud ko pasaylo kabahin sa kong anak. Pasaylo agid taw ni kay ngano kay babi akas mga batanon karon init ni sila dugo. Kamo ba Way mga dumot, batanon way ba ayaw dumot. mo pagsukol-sukol Way sa dumot, maguwang way nyong dumot. edad. Uy, labi na sa inyong ginikanan. Dapat mo submit mo sa inyong mga maguwang edad. Ilunan nyo nga maguwang na inyo sila. Ina pasaylo alam ko kay. Manangit siya ba kay. Kamo may tagyas yuta, manangit sa tangkal iya. Ako may tagyas tangkal nga gumpon. Luoy mo akong gasto ani sad. Manangit sa mo, manangit sa siya sunod ka ba? O mao gani, sige na, okay na na, Nainit man. okay na na, sir, Oo, okay na okay sila. na, wala na ko, okay na, wala ko dumot, ina ko dumot. O sige. So hello, good afternoon. This is Rax. This is Rodel. Yes, Ranel. So hoping mi nga namoy nakatunan nga mga pagtulunan sa atong video karon nga inyong gitan-aw. Amo lang advice is
kung init ang matag usa, dapat naagay mo paubos. Kaya nga naman, daghan na nangitabo, daghan na nga matay tungod sa kainit sa duha. Wala nagpaubos ang usa. So kung mahimo, magpaubos, likayi ang away, likayi ang gubot, likayi ninyo. Dili lang kay Pasko, karon na to ipakita, but everyday, ipakita na to ang gugma sa matag usa. So expect more videos to come. So shoutout deko sa mga CFFPB family, and also sa uban na mo mga amigo, amiga, nga nananaw karon, dili na mo yung specific ang mga names ninyo. Kaila na mo, kung ganahan mo pa shoutout sa inyo mga ngan, i-PM lang mi. And also, napoy shoutout ako mga kauban. Si Lugoy kan taga Karita, tanod sa Karita, Logiman for short. Ilaya Fernandez Ramirez family. Oh, shout out ako sa tanan CPS nga nagtan-aw sa mong video. Matag video na mo episode. Episode. So, mao na to guys. Salamat kayo. By the way, don't forget to subscribe to our YouTube channel, Rax Vlog. Don't forget to click the notification bell and also hit like and comment and share.